Ay, mayang hapon sa among mga followers, subscribers, ug sa mga viewers. Salamat sa inyong suporta. Karong hapon guys, gikanta sa baka, no, nag tipos ko sa baka, nagpahimutang ko. So, ako karong paabot kaninyo sa among challenge nga sa pag-answer sa 5 ka title sa among tutorial, no, sa YouTube channel. So kung wala gyoy mo answer, ma'am sir, mangita mig pamilya nga dapat tabangan sa pamilya nga dapat tabangan sa bisan ginagmay nga tabang. So katong duha ka baktin nga amo tang i-premyo pag-abot sa raffle December 21. So kung wagi mo apil katong duha ka baktin, mangita mig duha usab ka pamilya nga among tagaan, no. Mangita mig katong pamilya nga kinahanglan gid nga naapod sila binuhi nga makatabang usab sa ilang pang-adlaw nga kinahanglan. So mangita mi ma'am sir, pamilya if ever wala gyud, last na ko ni karong October, mga first week sa November. So mangita kog pamilya nga among tagaan ato isa-isa. So itong pamilya nga tinuod jud nga igo-igo gid lang pang income, no, say wala, say kulang ilang mga income. So kato among tagaan, no, ma'am sir. So kung wagi mo apil sa amo tong ihatag taan mo pamilya, hopefully makakita tag pamilya nga dapat lang pod nga atong tagaan og panginabuhian, gagmayng panginabuhian. So kana lang, pibalo kaninyo nga moto amo ang himuon. So mutabang tag pamilya usab kinabuhi sa tawo nga nagkalisod usab. So amo tong ihatag, amo tong agig tabang kanila. Og muna kung wala gyud mo try og answer sa among challenge, no, so amo tong ihatag ma'am ug sir. Ngitang pamilya by next week, balaan ninyo, makita ninyo kung among i-video kinsang pamilya nga among tagaan ato, ma'am ug sir. So hopefully makakita ta na pamilya nga dapat gid makaangkon atong baktina, no, ma'am ug sir. So salamat, God bless po.